Trending karon. Trending karon. Dito maglangan mga katropa arita sa itong XFM Trending. Babaying ni Angkon nga sinugo daw sa Ginoo. Viral ni Sod og balay Trismay Tisa, Cebu City mga kailan. Ang sayro ng kompleto ni Telebinagi ni katropang Philip. Ano katropang Philip? Good morning. Good morning. Padayong giila sa Labangon Police ang wala mailhing babay kinsa nisulod sa usa ka balay o misaka pagyud sa kwarto diin pangangkon sa maong ginang nagisugod daw siya sa Ginoo. Mahitabo ang insidente sa usa ka panimalay sa Happy Compound sa Barangay Tisa sa Dakbayan sa Subo. Kita sa video sa usa ka netizen nga gipawatan pag kini sa Tagbalay nganong nisulod kini ni adtong nitubag usab ang maong babay nagisugo siya sa Ginoo. Nangutana pa ang maong ginang nganong kini ki-share sa dako man nga balay. Isuta karon kung nagpabuang-buang ra ba ang maong babay human nasakpan ang maong modus sa mga nagkaila sa maong babay. Giawag kini nga i-report dito sa Tisa Barangay Hall o baka sa Labangon Police Station. Giawag na lang ang mga residente sa dapit kaya magdoble amping kay basin mausab ang mataymingan sa maong babay. Manglak sa gate o sa ilang pultahan aron dili makasulod ang wala mailhing mga tao. Para sa mga katropa nga mga kalalakinan kinsa na problema na sa ilang lawas ng kalipay. Karon mga katropa, hindi na nga ikabalaka. Gumikan kay ang Turbo Gaitari Food Supplement for Men. Napalita kini sa inyo mga suking butika. Kaya sa Turbo, wagas ang lakas. Alang Sergey Usang Pilipino para sa Pilipinas, kini nga certified turbo user katropang Philip Serrano, XFM News. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.